Ako bay. Nabudyakan ti ka dong kay tungkol sa imong pagka-kumpiyansa kay imong balay walay lakportahan. Imo ginagamit imong kuan ba? Walay lakportahan. Pagka barako nimo. Ang imong bana ron asa naman ron? Kay ikaw usa naman ako kakabit. Sa Ay, ibit raman ka. Sa ibit. bana na akong hinungdan. Ang bit nimo 5 ra. Kay sa ibit raman. Hinungdan to. Amang bana dai nimo ron. Tapulan mo to sa tanan nga bag-as. Manigbasay ra ba to imong bana niya makiyawan ta to. Kasi masakpan ta. Ito manigbas, nadta na to. Dagan kung kusog po, di man nakapas ako kaya ko grabe mo kung dagagan. Asam to silang ga. Usa lang to kasi mana, wa pa man na uli. Kit ang ito na turod. Paso nito na ko. Usa na kasi mana ang bata nito naghilak na. Ga. Ga. Imong bana! Dagan! Mga